Dara guys, nakalugsong sa big dagat guys. Karon no. Gabi wa may kontento kay mga 5 ka kilo sa hapit. Kini sarong guys, upat o 1/4. Hapit na puno ang usa ka planggana guys oh. Kaon mo na guys oh. Dara kita mo biro. Dara guys oh. Unong kwinta-kwinta. Dara guys. Among gitimbang guys, kuan gini siya. Upat o 1/4. Lamas dito singo kay lamas. Apa guys? Itos balay words, ay lamas words. Guys, oh. Pot-pot na daghan kay guys. Kaon mo pot-pot guys. Comment mo sa boss kaya ako ipa-deliver niyo des Maxim. Nara guys oh. Gabi guys, nakatong usa ka buk hapit, usa ka kilo guys, karon pot-pot kini pa usa. Dara mga anak guys, wag apo gagmay kayo. Gabi nakuha nung inahan guys. Pada ya, guys oh. Lambay na mo guys, ubay gid. Imo pra gisahon ng lambay words? Daghana. Tuaonan mo? Kanang pakupsan ba? Kamu tuaon na? Wala eh. Daghang kay lambay guys. Ay lambay guys, naong sa mga lambay guys oh. Para mga dagto may iuna. Kun ina sa bawol say, kurot na sa bawol words. Kay dalan yung ugma na lang. Napamay